Agoy, wala maako ah. Ano man, unsa di sala na? Nawala si Jana. Tungod siguro anak niya. Asa kong anak! Iuli among pag-umangkon. Dagan! May pasa akong mga damgo. Aduna pa'y ikaw ug ako. Ug kung maumanggaling, may pagmatugkog balik. Ganda-kanta pang amaw oh. Ukawara kog buwag na mo. Na, murag broken ning bata ah. Tanawang kanta, hasula. Silos na lisod yung kapugngan. Labaw na siya ang imong kauban. Agoy, luuya bata ah, uy. Ngano mang mahadlok kung mawa ka, ngawa man jud di ka maakua. Agoy, wala maako ah. Luuya bata ah. Uy, Kita kang Ethan, Paps. Kut maning bata ni makurot-kurotan tanay mo. Si Ethan. Turo oh. Yati ng bataan eh. Oo, oo, oo. Aman ka. Dugay na ko naglagot ng bataan na ba? Ano man? Tagbo pangitang amahan ni Jana, ana. Ano man? Unsa di sala na? Nawala si Jana. Tungod siguro anak niya. Na, galasgaw. Broken kay nagkanta oh. Broken? Nya ako'y madamay. Sabot ba? Lalaki pud ba ya ka? Di madalag sabot, Paps. Kay ang papa ni Jana isog na kay nagukod sa kuha. Ha? Iyang papa? Asa kong anak! Iuli among pag-umangkon. Patay, Paps. Damayon yung ana aron kay kitang duha nagsabay. Na nabuang na ni Ron, nadamay na nung ko ani nga nagtambay ra ko diri. Paps, di ba yan ang pasaylo? Dagan! Taas ano, di mo kabot! Mulay punta sa luyo! Ala, papa ni Jana. Tasa, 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 tasa. Unsa naman pud? Mas maayo ni, magbulog ta ninyo. May pa. Sabay mo duha, kay wako na isa diri. Tay sa, Paps. Mas maayo ani magbulag ta, Paps. Itaw jung no, para di ta dali madakpan ba? Diri ko, dira ka. Tara. Yati ka jung, anong naman ka diri? Ako ba'y nakauna ha? Paps, ngano naman ka diri? Abi na ko nagbulag ta. Ay si pangwit ba kay masakpan ta sa mukha ni bataan ni oy. Ay siglihok ba basta masakpan ta. Eh, sa mukha gyud ni si Pidjong oy. Sa mukha gyud nimo, Paps, oy. Ah, tama ka! No. Ayaw cool. Sibat ka! Sibat ka! Ano no? Yati ka jung, nadamay jung kaning kabuwang nimo ba?